Siguro kato siguro na maligyan dito na to sila malingkuranan or something, pero kuha na lang. Kuan, basa na diha. Sulod mo ta? Or kung okay rin mo pa sa basa, total. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. So mga bay, hello mga bay, so human na kita dito ng Tos Market, no? Nakapalit na kita sa tong toyo. Karon, before ta mo pauli ato sa Tumbalay, adto sa Taskuan, na ako'y gustong suwayag adto sa Shell sa may Compostela, kay ang ilang Shell ngadto, no? Wayok jud kay sanan. Ngano nun say nakawayok? I mean kuyaw. Lab naman tani ay, di pale. Takda naman tang Mr. Uhahay. Ay nako, nahilig kong tanaw sa mong video, sir. So bitaw, from here diretso tas Compostela mga bay atong Suruyo na to, kana nami ta res Liloan. Palita og kan adto ta mag breakfast ta ngadto sa Shell or aritas merkado gid kay mura didto. Mas may og nagdali tag sakyanan kay ako lang gid mo comment, no. Wa man di tay kalingkod-lingkura, no. Kanang I don't know, sa uban man gud siguro kato siguro na maligyan dito na to sila malingkuranan or something, pero kuha na lang sad ko mag-unok kay medyo daghan yung tao niya. Ako magkaon gusto ko ka ng semi peaceful akong pagkaon kay hindi ko ma-appreciate pagkaon. So medyo asyuso ko na. But nang adto siguro ta dapit sa mga tarong-tarong nga lugar diri sa may sakto atong paglingkod ba. Tarong man nga to ba sakto atong paglingkod din ana. So adto ta nga to mangaon. Hapiton na lang sad nato gadto ang Compostela lagi nga Shell. Mga bay ha. Highway na ta. May hinay lang ta kay tarang dali. Dahil naman sa niya to stress reliever, suroy-suroy. So 6:38 in the morning. Ay mga bay, perting bugnawa. Lami kayong panahon. Ninggawas kagad si Haring Adlaw, si Dato Adlaw, ninggawas na kinadaktan. Joke sa side mga bay. Tanaw bitaw ko ato nadakpan, no? Si Earth, Fire and Water Bender. Ning gawas na ang adlaw dili nagitaon uwan ganiha atong ganiha part 1, no, sa part 1 sa atong video perting bugnawa kadlaw dako sa atong part 1 which is ganiha bugnaw pa gauwan pagyud ngit pa kay wa tay MDL wa tay auxiliary lights, so pabutang gid lagi ko on species ani mabudgetan na tong auxiliary lights after siguro na to makapalit sa atong riding gears gyud tarong pagitaw tay tarong kani atong helmet baka tuhon kay nistaan. Kaya maratong kita kay napatay mga pahiranan. Sige lang kay hinahinayan kaluyan tas Ginoo atong tigom-tiguman. So mga bay na nata sa may taytayan sa Liloan. Ay nako, ang dako kayo nga suba dire. Indot ben dire in fairness. Kunong ragunta. Ay mga bay oh. Good morning mga bay. Hi kuno kay tong pang Elias TV. Uy, nice kayo mga bay. Nata sa skin paingon na papakits dapit ang atong konsumo, no, is 25.5 kilometers per liter. Naka-on ang atong auto start stop. Ug atong konsumo is again 25.5. Wa pa magini ma-break in kay atong nadagan 167 kilometers pa man. So nata diri dapit sa may papakits. Pakits na. Dito sa Aboa sa Kabukiran klaro kay gauwan. Sao na lang. Sige pagawas ito sa highway, makita-kita lang tangan to siguro sa may Shell kay di kay tas disgrasya si makutan pala yung lain ng tarong atong pag-drive kay pamtay ko. Gawas sa saring adlaw kay nadakpan na siyang kabuang. Anyway, sige kita-kita tangan to mga bay, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Mga bay, nanata sa Shell, katong Shell nga naidagat. Arita mamahaw dre. Arita mag-breakfast. So, sa Shell ta mag-breakfast. Bye. Hello. Nanata sa Shell. Sa ta mag-breakfast sa Shell. Ano sa mga breakfast items?
Ya coffee mi. Empanada. Coffee og kwan. Bapti sa nilang shell diri na. Nagtatwa. Tama sa ina no? Pwede ra ko. Ay, mahal lang na. Kato lang kwan empanada. Taksa to. That's it. Coffee. Kung kwan kana lang barato. Awa mga bay. Indot yung rilang gawa no. Hala, in fairness sa shell diri. Indot pa kayo mga bay. Ay, sige, sabi di kapoy ko vlog diri. Unsa man ang binalot? Sir, sige. Rice ug ano na siya? Unsa sudan na sa ilaw man na? Kundi mo gusto heavy siopaw lang ko dai. Nay siopaw sir? Nay siopaw. Siopaw lang. Ay, mo ba sakto na pamahaw? Nya kape. Bahala na ka sa kape. Usual sa shell. Bigon sa lang ang coffee mi. Sakto di kaya magawas ako. Oh, shell. Shell by the sea. Okay mga bay, about na kita sa Shell by the sea. So basa man ang kuan, basa na diha. Sulod din ta. Or kung okay rin mo sa basa, total basa ng taga niya. Tapos mga bay, oh, nara. Unsa ganyan ni? Empanada, siopaw, may itong pamahaw, gikan tanang malit dito sa Bunbun nga merkado. Narato pinalit mga bay. Siopaw taog. Kuan. Unya. Mo itong view. Mamahaw ta mga bay. So mga bay, mauna na no, paingon na tawali. We are now heading home. Nakagikan na ta sa Shell, say no, dindot sa dingon to. Sa mga taga Cebu diha, taga North to. Dapat to bisag taga South, dindot siya ngadto tambayan, dikit pag magbahay, barato, lami. Ang ordera ninyo empanada. Sigurado tagtahintang buok pero worth it kay lami sad nan. Akong gi-order ato kay empanada o UCC nga coffee. Worth it sa doy. Dili di mahal. Duha kay empanada sa sita. Usa ka siopaw tag 50 mitong siopaw. Unya usa ka kape to nga amis kong wife. So nada na barato ra sa mga ora to gikan ta og merkado. Diretso ta og part 2 na to, diretso na ta diri sa Compostela nga Shell kay atong gustong sulayan. Now, liluan, Compostela pa ta. Kaya mo na ta pa uli liluan. So, that's it mga bay. Nataputo ba tong video siguro no? Ato na ng tiwason gamay kay uy, huot ra ba? Sige bay mga bay, thank you kayo sa iyong panahon. One ride, one catch, one bite at a time. Thank you kayo, thank you.